Dili siya mutuo og kalinaw. Wa siya'y kasing-kasing. Wa siya'y gugma ug kaluoy. Matag lihok mao ang kabangis ug katalagman. Gitina ang mga ngipon sa espisong dugo. Usa siya kay mortal. Wa siya katapusan kay gikulit nga way kamatayon. Mapait nga tunglo ang kanunay giampo. Awanan kung daan ang imong pagalaktan o himayaon ka sa imong katawan kay ikaw ang maghari sa tibuok kalibutan. Ang iyang komunyon mao ang kamatayon. Ang iyang giludhan o giampuan mao ang hari sa impyerno. Serafim! Niya ang gitagana ko nimong gingarian. Buutan ka na kong alagad. Og gikahimut-an ko ikaw. Dili! Dili! Serafim! Ang pagpaulipon, ang pagkamatngon, ang paglimod ug ang pagsubat. Nasayod ako sa imong gibuhat. Ug nasayod usab ko nga gidungog kang buhi bisan tuod patay ka na. Busa pagmata o paglig-on, kay nakita ko ikaw nga dili pa hingpit sa atubangan sa akong Dios. Serafim! Ang pagbasol, ang paghinulsol, ug ang matuod nga hagit. Panahon na! Nalaglago na naghimo og kadaot sa kalibutan! Sinuwat ni Fermin Collantes Gomez, Spinner Nelson Tandano, Technician Achilles Hisemb, ubos direksyon ni Algin Nabakita. Dalit sa RGMA Super Radio Production Center. Nahiubos ang akong kasing-kasing. Dili kayo magmalinaw. Ipanumpa ko, Serafim! Ug karon nia ang laing sumpay ning mas lahi nga sugilanon. Serafim. Nalipay kaming tanan sa langob dihang among nasuta nga luwas na si Crisula ug si Rodo. Tungod kay wa makumpleto ang pagbutang og timailhan ni Crisula. Tungod kay ang agtang ra ang napatikan ug wa maapil ang kamot. Dili pa sakop sa impierno ang akong anak ug maoy hinungdan nga iya pang naluwas ni Serafim gikan sa mga kamot ni Luceron. Mausab di ay si Rodo, dili pa hingpit nga impernohanon. Apan luyo sa among kasayuran, gikauban di ay namo ang sakop ni Luceron. Ano may balik ka, Nico? Lucirum. Lucirum, mahimuot ka ning nadawat kong mensahe. Ako basahon. Niya. Nikom, kauban nako karon ni Serafim. Diin gikan ka na mao mensahe, Nikom. Gikan sa usa sa atong kauban. Lunod patay ang iyang lealtad nimo, Lucirum. Ug nanumpa nga bisag mag-unsa pang mahitabo, magpabilin siyang magluhod ug mutuo nimo isip piniyalan ug sinaligan ni Lucifer. Nakasud na day siya ni Serafim. Kinsa siya? Kinsa, Nikom? Niya, Basaha kung kinsay ngan sa usa sa imong mga sakop nga kauban na karon nila ni Serafim. Giunos sa mo man pagpaagi ni Kum. Gipaipon ko siya sa mga Kristohanon. Nagpatuo sab siya nga usa ka Kristohanon. Ug mituo sab ang mga tinuod nga Kristohanon nga siya matuod usab nga Kristohanon. Nakaila ba ko niya? Nakaila ka, Lucerum. Ako na ba kining gikasulti si Baste? Imo na siyang gikaatubang. Imo na siyang gikasulti. Sukad siya misugot nining ang akong paagi nga magpatuo nga siya Kristohanon, wa na siya magpakita dinhi sa imong dapit aron likayan nga may mga Kristohanon nga makakita niya. Ang bugtong tuyo sa iyang pagpakaron ingnon, Lucirum, mao nga mahibaw ka kung hain na magtago si Serafim. Ako siyang giingnan nga dili gyud magpada og mensahe kung dili pa niya ikauban si Serafim. Ug milampos si Basti. Di na importante nga masayran pa nato kung giunsa niya pagpaagi nga naa na siya sa duol, Serafim. Ang importante, Lucirum, may bawaan na nato bisan asa paingon si Serafim. Gipunan mo ang gibati kong pagdayeg nimo, Nikom. Mas kapuslan ka gyud kini Jetro. Wa ko'y laing giapas nga matagbaw ka og labaw sa tanan mahimuot si Satanas nako. Nangandoy ko nga maparehas nimo, Lucirum. Way kamatayon. Puno ng imong sudlanan sa tubig, Julia. Bisan kagubaon na ang kalibutan tungod sa pagdagmal sa mismo niyang katawhan. Apan doon na pagidi ay nagpabiling kinaiyahan nga kapuslan sa maining tinubdan sa tinaw kaing tubig dool sa langob. Layo sa hugaw ug makahilong kinaiyahan ning panahon karon. Ay, nalala. Balik ka dito sa langob, Julia. Gamitono na ka ng imong tubig. Musunod lang ko nimo unya. Sudlan pa na ako kini akong sudlanan og tubig. Ari nako, Baste. Paghinay kay madakinas ka unya. Nag-awp-awp na ang suong imong da. Mahog ka unya dito sa ubos. Naghinay ko, oy, Baste. Unsaon nga matagabi lakit ang makagawas. Makagawas-gawas sa lango ba? Aron dili kita makita sa taga-impierno atol sa adlawan. Ari nako! Kung mangutan na sila, labi na gyud si Serafim. Ingna nga, musunod lang ko nimo. Ako na lang usa. Tuan na si Doria. Kinahanglang may baw si Nikom sa dugang nga kalabuan. Abierto na. Lucirum, dahil ang mensahe ni Basti. Unsay kalambuan? Way kuryente sa nimutagan nila ni Basti. Mao nga dili nagkapuslan ang gigamit niyang kahimanan aron magpabilin kanunay ang paghatag ng mensahe dinhi nato. Sakop na gihapon sa Monte Alegre ang nimutangan nila karon. Padayon. Ang importante nga kinahanglan karon yung gabi, matultulan na nato kung hain silang dapita sa Monte Alegre. Tumani si Basti, Nikom. Kung matultulan na ang dapit sa nimutangan nila ni Serafim. Di nagkumukuyog ninyo sa pagkakaroon. Ang importante nga matultulan kung hain dapita sila sa Serafim. Kung matuldulan na ninyo maong dapit, balik na mo dinhi. Aron na planuhan ang pag-atake niya nato nila ni Serafim. Unsay paaging nahunahunaan ni Basti? Kung tuwa na sa ibabaw ang atong helikopter, sayon raw niya kuno kayo nga makita ang usa ka daob duol gyud sa ila karong gitaguan. Maayong pagiha. Ah, sige. Lihok na mo, Nikom. Og pagkahuman, kung masiguro na ninyo ang dapit na gitaguan nila ni Serafim, balik na mo dinhi. O Lucerum, apan kung mapakyas kining gisugyot ni Basti, matultulan lang gihapon nato sila si Serafim. Tungod kay may laing gamiton si Basti aron matultulan gihapon nato si Serafim. Usay buot may pasabot. Samtang dili pa mailhan ang takuban ni Basti, may laing paagi paghihapon aron matultulan nato bisan asa pa sila magtago-tago. Lakaw na mo, Nikom. Adto na may Lucerum. Sa ingon aning pagiha, bisag asa pa sila. Dili na makaiskapo pa si Serafim. Ay man si Basti, Doria. Musunod na siya nako. Iya pang gisudlan og tubig ang iyang sudlanan. Ah, kumusta si Crisula? Makalakaw-lakaw na siya. Ug nga mo balik ang iyang kalagsik. Si Rodo? Nakatuhog na tingali si Rodo. Dili pa midugay nagsulti-sulti. Sa Monte Alegre ang atong tumong. Kinahanglan taas kanunay ang lupad aning atong gisakyan. Aron makita nato ang daob ni Basti. Sa Monte Alegre! Ang suo ni Doria. Iyang gilabay din hiig nagsiga pa. Dili na kinahanglan nga magbuhat pa kog dakong kakayo. Tamukan ko lang og daghang mga patayng dahon ang gamay siga ug mudako kini og mukatay pa. Kay duktan ang mga uga kaayong mga sagbot. Di pa ko may bawaan. Kayang suo kini ni Doria nga iyang gilabay dining dapita. Tamukan ko ni og mga ugang sagbot. Dali rang matutulan nila ni Nikom kining langom nga among nahimutangan. Patasay paglupad niya ning atong gisakyan. Mauna ka na ang Monte Alegre. Kanang nagdagtom sa unahan. Tuyok-tuyok ka na to ka na bukira. Ana, ana. Midukot nagmaayo ang kayo. Magpalayo na ko dinhi. Makita na kini maong kayo. Dali na kini makita nila ni Lucirum kung ang ilang gisakyan karong sakyanan sa kahanginan. Ituyok pa ang sakyanan. Ituyok pa. Wapay kayo nga atong nakita sa ubos. Layo! Layo! Dalawa sa unahan! Oh, natoy dakong daob. Eh, ipadayon ang lupad sa atong gisakyan. Kay gitiman anak ko ang ubos kung unsa karang dapita niya. Wa na'y duha-duha. Mao na kining daob nga gipasabot ni Baste. Midako og maayo ang kayos gawas. Mihayag dili ang sur sa langob. Kasi nagdaob sa gawas. Pag-abot ako din sa langob, Serapim. Daan ang nikatay ang maong kayo. Way manggawas! Dili na mo susod sa langob! Wahi na, Serapim. Wahi na kayo. Nakita na karon nila ni Nikom ang dakong kayo. Inanay napaong nga maong daob. Murag tunay nagpaong. Tara, mubiya na kita dili. Mubiya na ta. Mingit kitang balik ang palibot. Serapim, Kisa nagamit sa maong so nga gilabay ngadto sa mga sagbot. Kandurya kadtong so, Serapim. Wa niya tuyoa. Ug wa sab siya makahibaw nga didili yun unta nga may kayo sa gawas ning langob. Pasaylo ako ninyo. Pasaylo ako, Serapim. Serapim, Basti, Serapim, pasayloa si Doria. Wa niya katutuyoa. Kalimtin ninyo kato. Basti, sunod na ko. Oh, Serapim. Serapim, may sulti ka ba nako? Nganong gipasunod man mo ako dinhi? Apil ba ko sa istoryahan ninyo ni Rosario? Serapim, Basti. Usa ka sa akong gisaligan. Salamat nga may pagsalig ka nako, Serapim. Salamat kaayo. Bisan dili ka pa mangutana kung unsa usab ang dako ko kayong pagsalig nimo. Apan magpakamatay ako, Serapim. Magpakamatay ako tungod sa akong pagtuo sa langit. Gibati ko karon ng kabalaka ko, Rosario. Serafim. Nabalaka ako, apan wa ko mabalakan ako. Kung dili kamo mo'y akong gikabalakan. Apan ngano man, Serafim? Mao na kining dapita. O, Lucerum. Iyara gid ay sa Monte Alegre magtago si Serafim. Uban sa pipila ka mga magtotoo sa langit. Ug uban ni Basti. Doon na day langob dool sa dakong daub. Na sila sa suod tago si Serafim. Kung ugma-ugmaon pa nato ang pag-atake ning dapita, usik kayo. Usik gyud kayo. Pues mangandam dayon ta. Agtuo na to kining dapita. Mas labing maayo, Lucerum. Pues, pangandam dayon mo, Nikom. Nabalaka si Serafim. Apan wa siya mabalaka sa iyang kaugalingon. Kami mao'y iyang gikabalakan. Ug dako kaayo og pagsalig si Serafim ni Basti. Nunti palihog ang uban pang mga sumpay ning mas lahi ng sugilanon. Serafim. Sugilanon nga sinulat ni Fermin Colliantes Gomez, Director Algin Abakita, Spinner Nelson Tantano, Recording Engineer Aquila Sesam, ug laing dalit kaninyo sa Super Radio Production Center.